Human sa 7 ka tuig nga pagpinaabot, UC Junior Webmasters nakaabot sa High School Divisions Finals sa Cesafi Basketball Tournament. Sila kapuyan sa Balitang Sports. Gipildi sa University of Cebu Junior Webmasters ang University of the Visayas Baby Lancers kagahapon sa semifinal sa Cesafi High School Basketball Tournament 62-58. Kini mo'y naghatod sa Junior Webmasters nga makabalik sa final suman sa 7 ka tuig ang pagpinaabot. Balanse nga opinsa ang nahimong agianan sa UC sa ilang kadaugan, sanglit tulo sa ilang mga magdudua ang nakascore og double figures. Sa habig sa UV, wa nagsilbi ang 34 puntos ni Raul Jancor Cabahog kay wa siya kakuha og igong suporta sa iyang mga kauban. Ikasangkaon niya sa Junior Webmasters ang defending champion nga Sacred Heart School at Ateneo de Cebu Magis Eagles sa best of 3 finals karong Oktubre 6. Sa College Division, gipildi sa UV Green Lancers ang University of San Carlos Warriors 74-43. Gipanguluhan ni Alfred Godilla ang Lancers sa iyang 18 points ug 2 rebounds. Ang Lancers ug Warriors pareho na karon nga nagkupot og 9-2 winless record. Leia Kapuyan sa Balitang Sports.